Usa pa ka buwan. Grabe gabisita datang Ate Bingyor. Lagi. Tinungod gyud mong giingon dito ti. Di ba? Mark my word. Wan pero sa kakabutan ti tinungod gyud mong giingon. Dili tanan. Dili tanan ang kaingon ana. Ngayon bitaw. Hi guys. Wato ko karon sa kuan guys, munisipyo. Kay maghatad ko sa pahumot. Namay ni palit. Jatos munisipyo. Kami dan sa maghatad, di na alam ko maghilimit kay kuan man. Deura man pud. Kana dan. Yan ako sa kuan. Munisipyo. Nagwat sa kong kuan, Joan, kung narapat sa Zadari, nang out na ba? Hi! Hi, ma'am! Ha? Dahil mga gwapo rin Hello. Dito rin ang mga idol. Pagkasama. Ano yun natin ba siya? Walas yun. Nabawis ko ano. Uy, wala naman di kasi na. Ha? Huwag hindi na kanay ha. Eh, kita-update mi kanunay kung kuwan tayo. Salamat. Ano? Kabadong. Ato ko pagkamot. Humana, anak na hatag. Okay, pagkos merkado kay mopart kog karang nay isda. Sugbaon og karang sabon kay nami bisita karong gabi. Gikan para pasibo kang bisita si Kuan Ate Bing. Hi guys. Daan ka ba si Ate Bing gwapa? Gwapa gud eh. Mo ha gutanon. Laag naggwapa. Be, mong lili ko sa batong. Di ko na iyang talong. Yan yung gamang gipangutan tamis man. Karang niwangon. Niwangon. Oh, niwangon. Tamis. Lami ko ng niwangon. Niwangon. Mamords. Mawards.
Das lagi katong unang harvest na dani araring ka mga busok. Pero Oh, basta primerong gikuan naman gipahimos lang nas mga pijangaw. Mama Julie sa, di ba? Nag-ano sa to siya. Hello Mama Julie, shout out din ni Mama Julie. Wa mi nagkita. Sunod na lang layo tayo. Ano? Maribuhok na jutik. Ako dali araw mo dagko ano. Maglapag ka rati. Di daw datsak na ko. Dugang ay patuti, labi ba dyan Na nagkuhan. inyo ha oy. Na may mga nagku. Oh. Uda pa dako. Natiri ay kaiya yung pangwao ng ano. Gagmay pa. Tamis nga ni lawo dun tinamay kamong kay dito te. Oh. Isa ni kaning batungan ning dugnas na ni og sa baji pa karang langgod na ba? Langgod na mura na ho. Kay kuara ba na sana gagmay nag isang bunga. Hala. Namunga nagtawang ni nanay. Hala lami yun. Nanay bunga. Clear ka adto ng bunga. Gamajar noon. Parang sa bato. Parang gamajar mga niwang. Li. Makara ka na. Sato na yung unom. Sige pa. Ayun, uy, mawa na may inyo ha. Di na Kani. ni. Kani na lang. Sige na. Paliya man ka. Upat rapod ko bus paliya. Di ako dala niya. Dugang may parang kuanti. Pipino. Ato alagi. Dako. Nabuon nga tambok. Namo yung mga ragos tapin dapin to alagi pinitago. Ito ah. Karing palidya. Ano kung nakadagunting? Daghan ka ayaw yung mga kuan ko. Daghan pa. A few moments later. At tabis na Main branch. amang unang opisina sa unas. Di dito dito. Pagblog-vlog. Pero di hapon may usahan sa signal. Katon makatamak na sa kati. Sa imoro lang kita sa vlog. Tamakan dyan ako. Pwede kang libangan. Butangag ano ba? Libang brasyor. Tangag koan. Patik. Pwede dahil ni diri agyan mo. Asa mo ka na imo nga diri po ka ba? Kasada. Aw, layo man. Radyo bitaw. Dari shortcut naman eh. Diretso na. Di pud kaayo layo. Bakason? Labong laman. Dahil may paraos sa una, na may paraos-usan. Nalasab na magunti sa kan pag udit. Oh. Kuan na gyud. Nasab na yor? Kami kay kaunat na ko sa bahay ni Rodin. Para na temeta. Walang mayor kay dali isang agyaran sa una. Dalas meron sa labay-labay sa mga amo ng recruit. Dali kita mi makita dito kinakat eh. Dari. Kay magtambay mas promi ng pasignal. Wala pa man ko ato ko ilaman ang tuang maguwang. Asa man Imo maguwang. Aw. Ya nagmagian na sila din nasagit ko dari ko. Istorya da, recruit na. Amo na yo. Dili mo magka. Paraos-us. Katong nag-listen tayor. Pildi mi, sa imong RS. Kuante ka nanay. Nasaan na siya? Katamang gikabuangan sa ora. Nasaan na yor? Snake plant day. Snip na mas Manila ara ba na? Mahal. Labi na ka na kanina badyang. Oo. Ano nakasikat na pandemic. Tiyaw. Mahal. Oo. Di ko bil wala pa pandemic. Wala bagdang. Dakan diri oh. Dako na tanong gasbay. Dako mo. May igtundri kan dadunri. Asa ka to? Ano sa? Anong pizza 14? Lagi, mahal lagi na ako. Gina. Yung beri dan beri tu angkat teman. Di mana ako? Wala pa ito. Buta na nagkuhan. Saan? Agad, dako ka na naman ba? Ito pa ka, hindi na udah ka doon nga saan. Ano, naroon mga badyang niya.
Dali pa masana sige puso. Haman tong inyo ang ano, di Dala na punuan. Oo, that's right, diha. Grabe to nila. Nagpinandazay. Bibuhag ito nila. Diha ko may mga kahoy diha. Dari. Mapagbiabas dani, sir. Ay, Wala naman. Wa may bunga. Mo pa may pag... Ano ba yan? Ala, nay bunga. Haman. Ade na maka. Kaman puhon. Pasyon. Passion fruit. Ano naghas? Si katawa ko ato kasi kasi si Brome ayuhan nato kay color drop ni. Color drop man sa kuan. Dukay. Color drop ko askanding. Vice kanding. Nindot ba yato inyong payag-payag? Diha, to. Dubluban. Kinsa may ko nagkuan ato. Bata ra pod. Dito sa Insuhati ag apple timor ra po nang biyabas te. Oh. Nga motubo ra bisag asa. Oo na mo ingana ra po na siya pero lagi ka nang marag ka nang kuan jud marag orchard jud ba? Nga mga apple ra. Nga na peaches, na nectarine daghan. Lami dito no. Yawa peach. Karon ting peaches ron. Lami ra ba dyan? Ato bitong nakoy picture nga kuan, peaches ito na tudulan ko sa inyo. Lami yun ka na mag-ipot tag apple ba? Tanaw na nimo. Bitsog ka eri. Ang kibon na nimo sa Agnas ata ka biyabas ra man. Grass isa to ah. hala ka. Ano sa matag bun? Pas inyo ha. Kasada na ubos. Kasada na. Ah, Tulin ka gamay bay na. oh gani eso shortcut ni. Deul ra. Labang lagi po. Wa nang gunay agi sa pagbagyo. Mingaw kay ni sila uy kanang kuan pamutong ni. Si Anhi jud ko kay gusto jud ko makikita nila as in. bitaw la pa gibihas ate. Pagbaga na ho Sana? special. Ito kay. Trip ha? Giya pas Amerika. Chico, Sa California. ngara pa kados Laagan. Cebu unsa pa kados Bohol. Ila sa pakabuan. Grabe ra bisita datang ate Benyor. Lagi. Tinangad gyud mong gyud dito. Di ba? Mark my word. Buutan ka. Buutan sa Kuan tera sa kabuutan ti tinangad gyud mong giingon. Dili tanan. Dili tanan ang kaingon ana. Ngayon bitaw. Kanang Salamat. Ngayon sa ngamuan. Mana gadto ko dai, ita mong gakas gadto ko nimo. Ani ka gakas gadto mo kadaghan ti. Nakagagas mo ko kadaghan gahapon unta gani hapon. Ginagsana jud. Worth 3 years ako. 2 years unta. Oy, 2 years. 2 years na lang gyud. Ang ana akong gusto nga kan maragdugay ra ng 3 years. Pero full. Pero karon murag ara dali ara na kuanis panahon. 2 years dali ra. Dali ra gyud. Dali ara gid balito kon. Hala. Tingin balik ni mo ti. Sa uban. Hay balik ni mo ti. Ay magdali kog balik kay hindi kuan. Basta inig balik ni mo puhunti buros na ko. Sana oh. Sana tinuod. Anak yun, dili boros na anak yun. Albay Mga naman, balik ka dugay pa 2 years ato. agud. Hala. Nanakay kamong floor duha. Magsiyan ng bata. Ganun. Magdadanag bata. Magsiyan siyang. Himuan ka na ate. Kumuan? Kaguan. Baby girl. Away mga baby girl nga mga sanina, wag yun na nako gilit go. Kapag buntis na ako nila. Wala na ba rin Na, Napay chance. Uwa na ay. Wanay nabilin. Kamu na lang. Daghana na lang. Wala na bilin. A few moments later. Sin. 2 years. Mula na sa tibing. Tibig. Kaya babay na. Sa puhon. Bye-bye my love, Limuel. Kawit amping puti. Salamat sa bisita. Woo! Makami nga man ti. Mato na sila tay. Cebu, marag na sila. Oh, onya, mogikan ni siguro. Ay, amo sang waton si Flor, mahuman sa simba. Onya, mogikan ni. Salamat sa kabuutan. Ay, salamat po. Kibuutan man mo tay. Ginoo kanunay magiban ninyo. Siglayon niya mo. Amping muti, amping muti. Siglayon niya butog buhol. Sige. Bye. Nasa mag-birthday at tibig. Hapit na. Puntahan ang tibig, ha? Tahan na nimo yan ikabot ni. Bye-bye, Lance! Lance, bye-bye! Tibig. Uli na sila. Uli na sila. Bye-bye. Bye-bye. Salamat ya.
Salamat. Amping. Okay, Lance. Amping mo. Gapo, Lance. Balik-balik, Lance. Sa Bohol, ha? Phone. Bye-bye. See you. Amping. Kamu po. Magkatagkata pa si vlog, te. Text ako ninyo. Bye-bye. Salamat kayo. Hala, tawa na sila. Ang kabutan sa tatibing, dude.